Hi guys. Nagluto ta karon og maruya. Karon nara atong saging nga hinog. Ito siyang tutuon sama ani. Ito na siyang papula-pulahon. Para himuon itong maruya. Yan sa maigo guys. Ito lang galing mayon. Kana inyong saging para di siya kalasog kanang mantika, dapat nakahumol siya sa tubig. Ano sama ani. Dili siya kalasog kan mantika. Ano siya karon? Ya karon guys, katong nagpula-pula na nga saging, aton to sa halin sa unon. Na karon aton akong pulihan og katong mga bag-o. Bago na tong saging o pa na luto. Guys, ini guys, dinog na to kay siya papulahon kay inog naman siya daan. Tama-tama ano ganato siya. Ini wala pa siya gamay pa lang nagpula. Ito pa na siyang papula-pulahon gamay. Napatay na bilin gamay oh. Karon guys, hapit ito tamuman. Manalag ko lang. Ba naman na. Ako sang gihaon. Kay unya. Ato nagbalik ng takang. Karon guys, luto na atong sinilasan nga maruya. Atong himuon ng maruya. Ito na siyang haonon. Karon guys, nagbutang tag asukar sa atong gilutuan sa saging. Ano siya painiton kadali para mapilit ni siya sa saging. Ang uban na nilahi po sa teknik. Ako lahi po na rin ako ang teknik. Unon daan mo saging. Guys. Karon ato lang ilunod kini ko ana siya. Nag-caramelize na. Okay. Ya. Kani siya guys, ikayo naman na siya. Nayon na ni mo nagsukuan kalayo. Ano ni guys, atong finished product na maruya. Balik kayo sa sukar. Kasi tamis. May tamis sa mga kaigon saging, hinog ayo siya. Salamat guys sa inyong pag tanaw sa video. Yan.